tawagan sila di. Uy, ako kabirigs man. Marimakmak ang tawagan niya. Makmak. Makmak. Oh, pre. Ele pre. Nana mo dia pre? Oh, wapas lagi ko. Ako pa. Ako bahala sa mong pamilya dia. Wow. Lagi. Sus. Ako pa. Tip ang San Agustin makata. Dugay ako naghandom dia pre. Hindi ko maadto dia. Lagi. Sige. Pero pasinaw sana ako na yung motor pre. Bakal pinamamods ba? Kabalo na ka nga. Tip San Agustin ko na itong atuan. May lang nga kaabutan nga pinapugya itong motor ba? Sinaw kayo. Sige pre. Sige. Saan yung biradahan pre ha? Kay kabalo naman ka nga. Sige. Mapasay ko. Sige. Bye. Pasinaw na ito ni pre. Para okay kayong birada ba? Sinaw birada. Tip San Agustin. Iha tayo. Asa na si Papa? Paasa ka pa? Kami rides na. Bawal na ba mga bata dito? Ay yung kuyog. Kay na, dapat po yung makwarantine yung ka. Kami radyo po yung ato. Unya, minsan na po kang adlaw mauli. Wala pala yung klaro lagi mo sa kong adlaw makauli. Di kabalo kang layo kaya na mong biyahe. Pag-relax na mo, kaya uli lagi ko. Sa Ay, masupak din si Papa. Mukha nga ito ni paraan, pwede tayo sa kalakaw. Nako'y nauna-unahan ba? Dobe? Nauna kayo. Ato yung testingan para klaro yun okay ba? Condition ba siya ba? Sabi? Uy! Nagagtak man! Tagaktak yun ba? Nga nagdaot yung motor da. Tawagan ko lagi. Daot ang motor oh. Hello pre. Alik mo dayon pre. Oh, tanawa akong motor oh. Tagaktak man. Ako sa ipayo pre. Matay galawgaw, madiskare na itong tiradaan eh. Pass na ako pre. Cancel. Sunod na lang. Sige pre. Kaya ako sa ipaayo ron pre. Galawgawan eh. Yes, dili jika uban si Papa. Dayon dyan mong banding-banding. Yes! Salamat!